Matag tuig maabot ang Semana Santa, daghan sa mga Katoliko nga ignorante unsa may kahulugan niini. Magunahon na sila sa pagsuroy adto sa mga kaliguanan, sa mga dugukanan sa mga tao nga gitawag mga shrine. Wala na masabti nga mahinungdanan makatambong sa kasaulugan sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo. Aron ang yan sa kasaulugan sa pagkabanhaw. Kaya kini mga lihok man para sa kaluwasan, dili man ni mabulag, no? Ang usa ka binyagan, usa ka Katoliko magsimba gayud sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo. Aron ang yan sa pinakadako nga kasaulugan ng Pasko sa pagkabanhaw. So, daghan man ang wala mahibalo nga kini nga mga adlaw bugat pa man sa Domingo, wala man kini gisip nga mga adlaw nga iglilihi apan wala kini butang tungod kay dili naman na kinahanglan tungod kay mga adlaw man gid pagbalaan paghandom sa atong Ginoo siyang papasagit kamatayon ug pagkabanhaw aron mahibalik ang atong immortalidad. Natpunta makasabot na ang mga Katoliko nga wala nato na tuman ang atong katungdanan o obligasyon kung maabot na ang Semana Santa. Kung dili kita maka-apil sa mga kaliyukan sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo nga ang uban adto ra sa Pasko sa pagbanhaw, uban wala gayud kay tuwa sa mga nagbisita sa mga dugukanan sa mga tao. Okay lang dito og dunay seremonyas sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo ug ang Pasko sa pagbanhaw, pero wala man. So wala gayud nakahimo sa tawag sa maong mga adlaw. So, mausap na unta nga maghinumdum kanunay nga sama sa mga piyesta. Dunay siyam ka mga adlaw o nobena nga ang taga diha mga katawhan magsimba gid ng siyam ka mga adlaw aron angayan magsaulog sa ilang piyesta. O kini karon mas labaw pa man kini sa piyesta kay nga ato man Ginoo nga bugat man kaning mga adlaw. Muna nga sa mga panahon ini wala gay mga ubang selebrasyon pagsulod sa Huwebes Santo aron makakonsentrate gid ang magtotoo ngadto sa kinabuhi sa atong Ginoo. So inapunta nga kung maabot kadaghan kini ang Semana Santa, pag-abot sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo magsimba gayud ang mga Katoliko aron angayan nga maapil sa pinakadako nga kasaulugan ang Pasko sa pagkabanhaw. Dili na unta ka ng pagsuroy pag-adto sa mga dugukan sa mga tao gitawag mga shrine uban pa, kay wala kita nakatuman sa atong buluhaton o tulumanon isip mga Katoliko nga panahon gid unta kana nga makikita sa Ginoo da sa iyang mga balay alampuanan aron ang maong katawhan nga nausa sa maong pagsimba malandong o moduyog sa kasakitan ni Kristo aron angayan sa pagkabanhaw.